Nag-race ang sidecar, oh. Suklan ko na sila ba? Bangking, bay. Patay ni Bangking! Wala, suklan tingali. Kuko kay ko. Na, apilog nag-race ang sidecar, oh. 3 years na kuha ni trabaho ah. Suklan ko na sila ba? Bakit mo ano ang motor? Ini, motor. Wala. 3 years na kong trabaho ani. Dito na ko ani. Mga motor riders na sila. Yapil na ako, abi. Pasiklaban ako na sila, bab. Naano po ning gamay tao dire, oh. Tanawon ng sila mga pildi ani. Tanaw na tayo kung hindi na sa mga pildi ani. Good. To, o tingalig mahadlok anay mong motor ba? To, tingalig di mo musukol na mong motor ba? Ay, sakay nimo. Ano na ito? Kainay na isang unit. Oh, uy, kasama niya mga talara na Hala, wa balo. Aman na kagikan. Sa pagkabata, asa man ko gikan. Agay! Tanggalin mo lagos ko. Ang lami walupon ha. Iat rang gamay tao oh. Kusukol ka? Gamay lagi glawas pero nang gungis nang naong. Mura biya gyud kusog mo pidal, nagagmay ra biya ng tuhod. Ah, sige, yo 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 da. Sugla na nato, tanaw na to ng di mga pildian ni ron. Ilas-ilas ra man ni siya oy. Iat ang lagos nimo. Hala, sige, boylo. Boylo ba, boylo. Lo, bangking bay. Patay ni Bangking! Boylo. Bangking na sa do. Lo, bangking ang unano. Nahayaan na nila mudagan oy. Dun, awa lagi nila kay mabanggaan juga na lagi karon na. Eh! Tanawa lagi ba? Cellphone cellphone mo kuno gatubang ba tanawa ra. Anga oy. Ibin ko na. Madamay ni. Nangatong ba dai na? Kuha nimo. Unya, muna tagam ninyo mga bugirong kay mo god. Iat ra kay ning unano oh. Patay na tumba. Ah. Tanga nila oy. Patay, nawala si Brian. Ay, bantay ka lang bay.